Pwede ko magpahatod sa balay? Unsay dakog lagay? Pag tarong-tarong sa kinabuhi nimo ha, nya babae man ta ka, bastos kay ka. Hala. Ayuan niya, uy. Usbon na lang ko ba? Sir, pwede ko magpahatod sa balay. Damo lagi ka na mao ba? Nganong tripan man nimo akong lagay? Ay, salamat. Ako dyan nakauna sa turno. Asa ka bay? Turno ka? Bay, asa ka? Turno ka? Ha? Unsay toro? Pagtarong ba ya? Dili ba, anak ko, mo turno ba ka? Nasayro ka? Buot man kag nako dire, nga nanginabuhi man ko. Ah, bot, pasabot nimo. Habal-habal ka? Bastusan nimo bay oy. Unsay habal? Pagtarong sa kinabuhi nimo ha? Ay, salamat na motor. Makasakay kong dali. Bay, ako'y una ha. Unsay alauna nga alas 8 pa man gani, unya alauna na ko nimo palagahon? Di ba, ako'y una ba? Di ka kadungog. Ngano mo danlog nga kaya man ko na. Ah, sir. Kabalo ko na masahiro mo, di ba? Ay, oh ma'am, sakto. Ikaw dyan first biyahe na ko, ma'am. Nya, ihatod sa nako na eh. Pasero na siya, masakay na. Baka kadungog siyang ingon? Mangitag motor? Unsay konduktor nga habal-habal lamang ka. Nya kinahanglan pa ka konduktor? Sir, nag-away mo? Ay, wala ma'am ay, kaning isa ba kay magdisod og dungog. Kaya rin ko ng danlog lagi, di ka kasabot. Hey, kaka nagyawit ning bagong sampa oh. Unsay sagpa, unsa may sala nako nimo, nganong sagpaon mo ko nimo? Sir, masahiro mo, maglalis ra mo diha. Ah, sige na, matuna ta ma'am. Naalay pasayro moabot ron. Yatod yun ako largo yun. Sir, pwede ko magpahatod sa balay? Unsay dakog lagay? Pag tarong-tarong sa kinabuhi nimo ha, nya babae man ta ka, bastos kay ka. Hala. Ayuan niya, uy. Usbon na lang ko ba? Sir, pwede ko magpahatod sa balay. Damo lagi ka na mao ba? Nganong tripan man nimo akong lagay? Ah, nani something. Naman ka, sir? Dam, dili ba ko patay gutom? Wala pud ba ko gi-ulcer. Ay, di mi magkasinabot ani. Imbis mo sakay ta. Pagtarong dam ba mo sakay ka dili kay hatod ti ka. Mao gani, ihatod ko sa balay. Dam, may pagmawa ka sa tubangan, basig mahinaykan pati ka. Usa pagkaisa ha. Baklay na lang ko, uy. Ah, kadam. Ay, musakayon ta kog motor ba? Di man muhatod ng isa. Sa di mo to nga, nangita man nagpasayro. Gayos mga pasayro diri oy. Ugay man kinangabot. Sa imuha na lang ko, bi. Murag na may something ang tawhana. Tara dam, ihatod ti ka. Pre, ako pa man. Pre.